dayon kita, balikan nato igsundan ni ang tema nga atong gisgutan sa Nilabay, mahitungod sa gihapon sa mga kinulit nga larawan o sa pagdugtong niini ibalik ta muna igsundan. Jerwin, ang gitubag na nga pangutana sa Nilabay mao kini napabaylaing Elohim. Ang Marcos 12:29 si Yahshua mitubag nga nag-ingon ang sugo nga una sa tanan mao kini. Pati ng hugi o Israel, si Yahweh nga atong Elohim or makagagahom, ang Elohim usara. Usara ang tinuod nga makagagahom. Usara dili tinuod nga nang makagagahom sa uban nga mga tinuhuan o sa uban nga mga pundok no sa pagtuo sa maniala Buddha maura na si Yahweh dili na tinuod kay ang kaning mga pamaagi sa atong mga pagsimba higala igsuon nagnunot kita sa kinaiya sa atong makagagahom. Si Abayawi di mo kaon og baboy. Okay? Di siya nagpakaon sa baboy kay kini mahugaw. Si Abayawi wala siya nagpasimba og mga ribulto. Adlaw nga iyang gitagaan og pagtagad nga balaan ang adlaw nga ikapito nga matunong sa Sabado. Kaning Buddha higalaysoon, kaning Christian, kaning Arabic, mga Arabs ala, Bernes maning ala. Ang Buddha ug ang Christian Domingo man sa pagkaon pod kini silang duha nangaon og mga baboy, no? So naapod ni sila mga ribulto. No? So ang mga binuhatan karon no sa mga katawhan higalaysoon nagpaila na sa kinaiya pod sa iyang makagagahom. Tinuod nga usara ang tinuod nga makagagahom. Pero kining mga makagagahom karon igsoon Jerwin nga nasa atong palibot mga piki kini sila. Kay dili ni mao ang makagagahom nga gi-describe dinhi sa kasulatan. Kung usara ang makagagahom ila Jerwin, kinsa man ang gisimba sa uban kung dili si Yahweh. Okay. Kung usara ang Elohim o makagagahom, kinsa man ang gisimba sa uban kung dili si Abayawe. Nasa Leviticus 17 versikulo 7 ato ning basahon mga higalang igsoon, ug dili na gayud sila managhalad sa ilang mga nga ilang gisunod aron sa pagpakighilawas. Kini pagahukta nila ingon nga balaod nga walay katapusan ngadto sa ilang mga kaliwatan. Tanawa mga higalag igsuon, kinsa din ni gisimba mga higalag igsuon nga makagagahom. Kung wa ka ni simba ni Abayaw, kinsa din mo gisimba mga panulay. Tanawa mga higalag igsuon na naghalad sa ilang mga halad ngadto sa mga panulay. Leviticus 17 versikulo 7. Niya pagay higalag igsuon sa buhat 26:18 aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag gikan sa kagamhanan ni Satanas aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig. Mga higalag igsuon, duha ra gyud ang Elohim nga si Abayawi ug si Satanas. Duha ra man gyud ang alagaran nato ining kalibutan na. Mo na nga kung wa ka ni alagad sa Elohim ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nga mao si Yahweh, wala in ang imong gialagaran kung nagsimba ka sa lain. Kalabaw, usara master of all, ana ang mga ngalana, usara ang hari nila, wala in si Satanas. Ano man, moro man ay kaatbang ni Abayawi. Sukat pa sa unang panahon mga higalag igsuon si Yahweh. Gusto niya nga ang pagsimba dili maadto ni Yahweh maanha diha sa iya. So mo inungdan mga higalag igsuon niya nang limbong siya kay pinaagi sa iyang pagpanlimbong sa mga tao sa kalibutan nangindahay siya nga ang pagsimba maadto sa iya. Ug mo inungdan mga higalag igsuon nga ang mga tao gayud tinuod karon na nagsimba nas daghang ngalan sa makagagahom walay sa igong kasayuran nga ang ilang gisimba paagi din na ni Satanas nga panlimbong aron kanang dungog ug himaya dili maadto ni Yahweh maadto ra ni Satanas ang imong pag-atubang anang linilok nga larawan ang pag-atubang nimo anang mga ribulto bisag unsa pay dagway anang ribultuha diha ang imong pagsimba o pagpasidungog o pagdaig anaa na paingon ang tanang dungog anak ni Satanas dili na ni Abayawi. Sa Isaiah, akong dungog ko ihatag
diha sa mga linilok nga larawan. Tanawa mga igalag iso, ako si Yahweh kana ang akong ngalan, ang akong himaya o dungog, di gid nako ihatag sa mga linilok nga larawan. Sa pa, ang kompetensya din niya bayawi, kini mga linilok nga larawan, nga mao ang gigamit ni Satanas, nga instrumento, aron ang kanang dungog o himaya, maadto niya, pinaagi, ang linilok nga mga larawan. Mao na mga igalag isuon, nga undang na mo, pagsimba aning linilok nga larawan. Kaya mauni ang Elohim muhatag sa iyang kapungot o kaligut-gut, mga sakit iyang ipahamtang din sa yuta. Nga naman, ang mga tao nagkalain-laing rasa, dili lang ang atong nasod nga Pilipinas, lain-laing suok sa kalibutan, nagsimbag magkalain-laing dagway sa mga linilok na ay bitin, na ay langgam, na ay baka, na ay dagway sa tao, dagway sa babae, dagway sa laki. No? Na ay giilan ng propita, na giila po nila nga makagagaob. So lain-lain mga higalagison, mauni pasidaan sa kasulatan mga higalagison. Salamat Elder Jerwin. So hilad kay paminaw higalagson, no? Ang kasulatan higalagson na wala maghimo o si Elder Jerwin nga sa iyang kaugalingon ng pangunahuna, kundi gikutlo dito nato isuwat higalagson hinumdumi Leviticus 17:7. Buhat 26:18. Buhat 26:18. Duha lamang ka makagagahom ang atong pilian. Ang makagagahom nga si Yahweh, nga mao kana siya ang author o tag-iya ni ining tibuok nga kasulatan, diin diha ma-describe kung si kinsa siya nga makagagahom pinaagi, higala igsoon sa iyang mga kasuguan. O mailhan pod ninyo kung kinsa ang mga matuod nga mga magsisimba no pinaagi pod sa ilahang mga binuhatan nga subay pod sa sugo sa ilahang makagagahom. No? So duha lang higala igsoon. Kung wala ta ni abayawe, tuan ta sa away. No? Higala siya paminaw ni higala igsoon, pero mao na ang kamatuoran ni higala igsoon, mao tigbabaw kay mao maninato ang maghatag og kanang kagawasan sa atong kinabuhi. The law is harsh, but that is the law. Subayon yun nato ang law, kay wala naman tayo laing mahimo. Pero